guys, welcome back again sa mga channel guys, Ken and Kim Family Vlog. Guys, damis merkado kay mopalit ko og panghanda na mo sa among mga tatay, labi na sa hang darling, sa hang amahan, sa mga amahan diha, o sa hang brother. Happy Father's Day ninyong tanan guys. Na di ako oras merkado kay momalit mi og pang handa para sa ilang special nga adlaw. Salamat ka Mate sa imong gihatag nga pang Father's Day special sa mga mahal sa kinabuhi. Daghan ka salamat Mate sa guys, mamalit mi dari para sa mga ginagmay nga kahipo unza mga tabangan upang luto dadto. Guys, bani ko ninyo. Guys, palit ko 1 kilo nga karning baboy. Kaya mga sabon. Okay. Kaya Mate, palit ko 1 kilo ang mga sabawon. Palitan na na itong sagol para mo lami o samot atong sinabaw. Guys, palit ko mi daring bangus. Kaya mga isugba. Guys, sa mga isda ang mga isugba. Salamat Mates. Guys, nakapalit na mis mga sudan, sabon o subaon. Kahit sa kuog. Sagol na mas among sabaw. Guys, palit sa kuog. Kare. Kailag imong kuan na nite, gramo? Ha? Ano ko be? Kana ko nate. Kailag gramo? 8. Pila ate? Nasa na. Guys, naman amig pamalit para sa goals among sinabaw, pang subaay. Palit pa ko dari guys, so spaghettihon. Yan na guys, palit ko spaghettihon. Pare. Palit ko dari guys sa goal. Guys, palit sa cake. Kanina ibabaw. Panada naman, minggo. Sa may suba. Happy Father's Day. Dabutang yung mga nga nila. Sa may pangalan. Sang swatron. Kabutang nga nila guys. Kay lipay taon po mga amahan. Happy Father's Day. Nagatang cake para sa atong mga amahan. Happy Father's Day ni ay. Dahil patay Ariston. Last topic. Kaya na guys, nangabot na Miss Bay guys, nahuman na mig pamalit. Mao ni mo mga gipang palit guys kanina. Kaya guys, isda, karne, spaghettihon, gay pansiton, ay subaon, yara, subaon, kare, day ice cream, dapat cake, dia. La, matisa, dia. Happy Father's Day pa. Salamat. Happy Father's Day. Salamat Ate Matisa. Ganda salamat Matisa. Muna yung mga pinalitanan guys sa hatag ni Matisa para sa Father's Day special nga mag-celebrate mi karon. Salamat kazo Matisa, lipay taon kazo sa Gabriel. Labi na hang papa. Maray. Inja, idiboy, ang manghudog, napay daghang mga papadarim mo ari inja. Atong nagpanday sa mong bahay. Magsabaw mi dari, magsugba, kani magsugba pud mi daring isda. Amo ko kas pansit, kana pang kuan na pansit. Pansit mi guna guys, sa dapi spaghettihon. May cake nila og ice cream. Salamat kay Matisa sa imong gihatag kapang celebrate in town sa mga mahal sa kinabuhi dari, mga amahan, labi na sa among Papa Gabriel. Salamat ka Mates. Kasaring isod sa rep guys kay rong din taon si Jamulanay. Silip, Happy Father's Day. Tatay Felix, Papa Gabriel, sani Idiboy, Along. Dadapi among ice cream. Guys, magluto sa midari guys. Sa harang patanaw nun sa guys, maluto na. Guys, kay excited na ko kaso mag-celebrate sa Father's Day. Kay litay kaso papa. Lipay kasi dani yun sa mga guys, kita ratanda guys. Dini mo namin daring pangluto. O di na pas Idiboy. Dahil naman tisa, edad namin Idiboy yung buteng. Salamat ka sa Idiboy. Grabe isang kuhan matisa, isang buteng arang ka-cute ka. Kapajas manggudni. Yang sana, kapajas ko. Te, kapajas manggudni. Blotong. Muni kapajas sa amo. Pero tamis-tamis ko ginagmay. Tangi. Arang kaso ka-cute, ang buteng matisa dia. Naman yung butangan ng zag-ice. Tagagatas. Kena ice bibe. Na maghihatag si Mate sa pang Father's Day. Yung nga mga papa. Salamat ka sa Mate sa. Uy, sus.
nagmenje inta ko na anda ko anak papanay taon ko. Tangi. Amdet to yung mga anak do ka buok dito Manila. Nganong nabadi ko anak wa magdibati na ho. Butang. Sagdi lamang good kay naman pud minadares de. Asati. Happy Father's Day, the boy. Thank you po. Thank you po. Damat ka sa mong gidang buteng. Na isang buteng matisa dia. Gapon ni adto ko dito sa metro gapon. Hay, ano man? Si tatay, dito isa rin katingamali ko nganong dito naman taga Bernadas ba? Isang gigreat o Asa Happy man? Father's Day isang tatay. Balik na ko, balik ko kuan. Balik ko kanila. Pag balik na, huy, gikaplatan ko. Butangi, itusok ba dito sa mong tatay, mong ligid. Yung dead rin mo na agis, ilas ite. Sige guys, kay magluto sa amin. Bukaw na guys, agatang lundan o spaghetti. Tara guys, sana na ilunod. Ay, maluto na ni. Guys, magluto na ko sa mga spaghetti hon ya. Spaghetti na ko guys. Mamabot ang ano gingani kay ganahan kong tamis-tamis. Sorry. Ini. Una yung sekreto sa spaghetti guys, arong lamiin. Arang magkasuga dari kuwan guys. Naki-celebrate pa na mag-uwan sa mga Happy Father's Day. Naki-celebrate pa na mag-uwan guys. Maka? Tanam? Nalipay sa mga tanong na mga guys, kaya iwanan. Salamat ka do Lord, di mo na kong kauwan. Sa gunso naman tutugin ito na kadlaw. Luto sa ko guys ang spaghetti, ang unza. Mga luto na ni kanan. Sakto pag magatapok ng mga katay darmi sa mga dee. Celebrate na sa silang Father's Day. Apil kung may celebrate, apil kung may guys. Yan na guys, luto na gamang spaghetti. Yan na guys. Wow, yummy kaajo. Masanay sa dugsudlanan guys. Yan na guys, luto nagpansit ni Papa dia. Wala, lami kaajo guys. Yummy kaajo, yummy. Yummy kaajo guys. Na guys, padong ko sa busron tungong tatay. Nang tawgen, o sa kay bawog na may handang ginagmay. Happy Father's Day sa tanang father. Hawan. Tatay ta, tatas bay. Tatay ta. Ayun ta. Magdad sa tayo dito guys. Ato yung nanay ka, yung papa. May maning adto. Dana guys, ang mga father dari sa mga de. Yeah. Si Idi boy. Ngano mo hilakman ka? Dana guys, anang gidas tatay dari. Tapos das gawas sa kay baw. Dahil taon may ari handang ginamay. Kaya magibno nga kay taan baka ginamas. Go friend. Ako padir. Happy Father's Day, padir. Nag-click na yun, oh. Tatay. Happy Father's Day, tay! Hilak man, atong hilak-hilak. Happy Father's Day, mga father. Hindi boy. Karon lang. Dali ko anak ko. Kami ni ay, mo man may anak. Kami ay. Kami may mong pamilya. Datapay hang manghuda to guys. Tapos sila dato sa gawas. Katong mga nagtrabaho sa mga bahay. Dato sila sa gawas. Dali na mo! Tao guys. Dasaling ang puaning atong pagkain guys nga paambit sa atong kahitasan. Daghan ka dong salamat Lord sa mga mga blessing imong ipaambit ka namo Lord. Labi na sa naghatag dan ni tanan nga mga blessings nga gipa-share. Nagikan ni Matesa, daghan ka dong salamat Matesa sa imong gi-share nga blessings. Daghan jud og malipay Matesa. Labi na si tatay, lipay si tatay, lipay ba ka tay? Lipay ba ka sa mga ginagmay? Lipay nga naman yung malipay. Lipay ka rin tagwa. Salamat, ma'am. Ma'am, salamat. Salamat Matesa. Pa sila mga father dari sa mga Matesa. Yan, mga kan, mga partido. Mga kuan, mga ujuan. Dali na mo. Na? Salamat ka Mates. Adyan pa natin. Kuhan ko, plato. Dali na. Plato. Dali na. Along ko. Happy Father's Day mga pader. Father's Day no. Happy Father's Day. Ang manghod guys. Along. Ang mga pader dari sa mga dee. Si Jimmy. Happy Father's Day, di boy. How, Jimmy? Happy Happy Father's Day. Nalipay na si Idi Boy. Para lipaza ang taong Idi Boy te. Lipader pa daling taong lipaza. Uy, sus Ginoo ili agi sang favorite kay ko matay kandel wala ta mahudop. Tawa naman yung beda.
Happy Father's Day, yo! Happy birthday! Happy Father's Day! Oh, happy. Dali na, tutusod. Mo na yung nagdas trabaho sa mga bahay, guys. Si Uyo. Dali na mo, dali. Happy Father's Day, ninjong tanan, guys. Anta, nalipay mo sa mga ginagmay nga handa. Salamat, mate, sa Salamat po. pagkaan na. Salamat po. Hindi, boy. Salamat po sa lahat po. Dali na, pagkaan na. Ganito man natin, minsan man lang ito, pag ipagtuloy natin, man sa atin, sa dibdib natin, sa buong buhay natin. Salamat, mate, sa nalipad ang Salamat boy. po sa inyo. Ang mga butangan ron, guys, itong isang gidang butang matisan sa butangan na magatas. Sining human na magpangaandari. Yehey! Lipayin taon ng mga amahan mati. Si Yoyo, nga mo'y nagplano sa Mumbai. Maraming mga father na rito, mga father. Yes, sa mga Happy Father's Day ninjong tanan. Mahal sa iyo. Nandito ako. Maaari ninjong cake, mga tatay. Pero malawang... Napay ice cream! Nalapunta tayo, wa. Ha? Nalapunta tayo, wa. Imo makagiduaw ka po imong tatay. Tay, dai cake dia. Garo, nalapunta tayo. Pagkaan na. Happy Father's Day! Happy Father's Day. Happy Father's Day! Bahala ka na. Wahig isa ka adlaw basta kay mao na ni. Happy Father's Day din tanan, guys. Thank you. Yes, mga sa pod may mukhaon sa pod ko kay murag nalibat na ko na. Sige na, kaan na. Sabi, umadyo ba? Oh, sige, mazo kazo. Labot-labot ha. Labot-labot si tatay. Tay, iwan na tay, agad yung cake. Tay, mango flavor pa na ni sa ganito bagliso. Hala. Wala, pikas-pikas. Kumbati pa dir. Oh. Sige. Yehe. Kana, kumbati kay insurong. Yehe. Tapos papa sa gawas, tapos Gabriel sa gawas, guys, kanang pahangin. Yo, dahil na cake, yo! Dahil na. Tapos Ilia, intan, kumbati, Kim, kumbati, nang sana na, Kim. Hani mayin, oh, sus, ginudiam na duha ka bata, araluza. Gasunod-sunod man din na cake, ni silang duha ka gagmatoy. Nanay, inso na. Ala, grabing luuzas, duha ka gagmatoy yung bata. Ala, kumbati. Amay ka. Na, sus, ginawa ko. Kaon po. Dito. Lagi. Lagi na. Dana, si mong plato. Salamat Matisa, arang lipad sa taon. Diam, disip sa kainan. Naisupling sana. Marami. Guys. Lipay yung taon ng mga amahan dari sang deu. Naminas tatay. Si Idi Boy naghilak yung taon sa kalipay. At sa palabi Idi Boy. Kira na. Kasi Papa Gabriel to arang lipad sa to ah. Nagkatas gawas. Di na kukunin nga na kay. Bigyan karikik ha. Hoy, di ra kay cake, napay ice cream marong mabugnawan ang itong mga kasi. Grabe niya. Ato ringon. Kaya ice cream niya. Hala kung ba tayo mabugnawan na itong mga heart. Dami na si Diboy nga na bastid buti minsan uyab mo ni naghilak-hilak. Tatay ko lupod. Di, salamat na lang po sa enjoy. Bisag nga nita. Nga ni, magutatanan buong buo. Wala na, di dari ba? nga buong buo. Siguro, di na ko magpakita og lain. Si Queen og si Gabriel. Moya, moya, seryoso nga. Ikaw, amahan. More, isang anak si Gabriel. Kami mo isang si Diboy guys, ug nasa sa kuan na rin sa mo mutunong kay gihimo na namang si Zana mo ikuan, member na sa mga pamilya ba. Mo nang maghilak-hilak ni si Zag na ikuan, mura na si Zag kanang ba. Bitaw, Dada pa na may gagaw. problema nga na, bisag pasag na ba sila? Ato na sila hanahan ng problema, bahala problema maghanahan nato. Dara. La pangalan mo guys, cream na cake. Dala day, kumbati day. Guys, magkaan sa kumaniut to. Tumas Gabriel to kay pamag isang mga ka-Father's Day. Saman sila to mga papa. Bate mo na. Magilak man kayo di boy, ngano magilak man nga dapat happy ra. Happy lang. Guys no. Gilak mas idi boy. Hi, Day! Happy Sunday, Day, at saka dungdong at saka si Inday Wildy. Salamat po sa inyo kay. Tay day cake tay.
Wa mo kaya na. Ha? Kuha ko na. Cake ba? Dai, wa mo kaya dai. Pasalwal ako dai. Kaya kaya dai. Oh, pasilan. Idi boy. Okay ra na Idi boy. Kaya-kaya mo yan. Hilak ka. Ay, hilakay kay Father's Day ron. Pa, dali na pa. Ina. Father, Devil dai. Father, nalipay ba ka? Salamat natin sa... Miin kaju cake, guys. Ano? Ice cream! O, di ara ice cream, baby. Di pagkuha, baso ka. Dali. Dali. Kuha ko na baso. Kaya mag-ice cream ko na siya, guys. Hindi boy, dahil ice cream, dahil cake, dahil spaghetti. Dali yan. Makuha ice cream yan. Mama, ni kalipay yung taos mga bata, guys. Ice cream. Sa mga tatay yung taon, panalipay na ilang ice cream o cake. Ako, sakitan malamang po po ina lang. Kaan sa ako, guys. Hanggang mong binadzi. Sa labote, ina kay labote. Lami bang makanay? Spaghetti. Tanawat nas unahan nas gawas ug unsa among buutan ba sila og di Nakalipat ko videos mga kuan. Bang niluto, ang sinumbang isda, may adobo. kay ma'am Ngabduhan ko. pasag nila masil Nganta, guys. Yung pagkaon na. jug ra uri aragi kabuhan si inday kwene Balik, binuang, mabutan na, jug ra. Kaya naman ko asut-sugon. Pagka-ice cream. Yapoy cake. Haman. Iya. Pagka-baso ka. Kamay baso. Yara. Dako. Kaya imo rin dako. Yan sa tayo. Imo rin dako. Pero kuan. Gamay ra bitaw, gamay ra. Daghanan kayo. Tulo ni ka flavor. Pero Flavor. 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 Grabe na si Boy, guys. Flavor ko no. Flavor. Kanda ko, guys. Nga ang tangin dyan. Asan mo ko dapat, guys? Asan ko dapat ang video na? O, di na ako magkinas. Flavor sa. Ang lami ang flavor. Ice cream naman eh, ice cream. Sana. Ice cream. Ice cream. Guys, ice cream ko no, ice cream. Ice cream. Salamat po, thank you pa sa inyo po. May pasalamat sa inyo, exposure. Na amoy ko na ice cream. Salamat ka dumate sa tanan nga imong gi-share nga blessings. Nasa nalipay, tamot na ko, or lipad na matis nga nakapahalipay na punta. Kung mga papa, Labinas Gabriel, tatay, debo yung ang manghod, itantong mga igagaw, ang mga dyan, mga silingan. Salamat ka dumates, sa imong kaadyo. God bless. O hinag ko nga daghan pang blessings nga moabot ni mo mates, especially ang madong panlawas. Daghan ka salamat mates. We love you. Amping ka na dehas New York mates. And also Ate Josephine, amping mo diha kanunay te sa inyong vacation karon. We love you. Amping mo te. Gwen. Kalimtan na kuan nag karing pizza di Ginuko tulo ra ba dyan ni kabuok ang manggipapalit. Ha? Tulo ka buok nga pizza. Ara na iduno nila dat. Nakalimtan man na ginuko gipatungan man gud dali sedaan mates mo nang nakuan. Napay pizza guys. Oh, ginuko nakalimtan na hinuon. Kumpleton sila pizza, cake o ice cream para nila. Nakalimtan ha kabridad to. Ginoo ko. Limtan lagi. Nakalimtan. Salamat, thank you po. Nakalimtan na hug pizza pag abri kay gipatungan mas adobo. Dali na. Bitaw, salamat po. Mates nakalimtan sina. Ginoo ko gipatungan man dito sa adobo. Ibuga ako. Nada. Ay, tagi, nani mo na. Nani mo, igi tubangan nani ba?